ning nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyuay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao at panganiya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo gimugna kining tulumanon. Ang tingog sa reformasyon, isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon, ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, modanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon, ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi alang sa tong mga higalag mga kaigsunan, mga suking ating paminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kini yung alagad sa kaanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa sakatakna nga tulumanon sa paghisgot mga higalas mga pulong sa Dios, may kalabtanan sa ato ang kaluwasan. Nini nga kagabion mga kaigalaan atong pasalamatan ng Dios, nini nga kaigayunan nga gihatag nga ni kanato nga sa diin kita usab nakahimo sa pag program nini nga kagabion mga kaigalaan. Unya kita usab makahatag kaninyo og mga informasyon mga kaigsunan aron usab nga kitang tanan masayod no labi na sa kamatuoran og masayod usab sa mga butang pausab no gawa sab nato masusihi mga kaigsunan kung ugaling nasusihan naman nato ato nga kinini ang astong sublion mga kaigsunan no susihon nato pagbalik no. Unya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan, salamat kayo no sa kanunay ninyo nga pagpakiguban nga kanato ilabi na panahon sa ato usab nga programa. Salamat sa tanan no, labi na sa atong labang magagahom nga naghatag kanato og kahigayunan. Ang manusab sa tag-iya nining maong estasyon, walay lain no. Si Doc Remilito Oy. Og ingon manusab no sa iyahang tibuok nga panimalay mga kaigalaan, no. O ngayon manusab sa ato ang nagadumala nining maong estasyon, pinangunahan sab sa ato ang station manager si Sir John Lee King. Kauban sab sa ato ang kinini ang kauban speakers lawak mga higala no si Sir Juven Jimenez no. O ngayon manusab no sa kay Sir Romelo Nobinario, kauban sab sa iyang tibuok nga panimalay. Sa mga higala natog mga kaigsunan nga buot usab mo paabot sa ilahang mga concerns dinhi sa ato ang programa, labi na sa ato ang gisgutan dinhi. Kung kamo adunay pangutana, ayaw pagduha-duha mga kaigsunan sa pag-text sa inyo ang mga pangutana, pinagi sa numero 0976-555-1008. Usbo na ko, alang sa mga higalang mga kaigsunan nato nga adunay mga pangutana, hala ipaabot lang ninyo dinhi sa ato ang numero 0976-555-1008. O di ba kaha, bisitaha mga kaigsunan ang ato ang opisina diya sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay mga kaigalaan.
Unya lang sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga dili usab makahimo sa pag-message kanato sa ato ang gihatag nga numero. Nya mahilig sa Facebook, pwede gyud kayo nga maka-message mga kaigsunan sa ato ang Facebook page na nga gidumalaw sab nato no sa Seventh-day Adventist Reform Movement mga kaigsunan ato nga official page is the ARM Central Philippine Union Conference. Usbon ako is the ARM Central Philippine Union Conference. In short mga kaigsunan, atong i-search is the ARM CPUC. Na sa ato nga mga higalang mga kaigsunan nga gusto nga mo paabot sa inyo hanggang mga pangutana hala message lang mo no ayaw gid mo pagduha-duha mga higala kung doon na mo'y mga pangutana kung naglibog mo or kung ugaling wa mo kauyon hala willing sabta nga modawat sa inyo hang mga komento mga kaigsunan ilabi na sa ato usab nga gipanghatag ninyo no nga contact no ilabi na sa ato nga numero 0976555108 or sa ato nga Facebook page is the ARM CPUC. No, diya mga higala, aron nga maka-explain sab mi ninyo kung og dugang no kung kuwang man ang amo ang na-explain din his kanginan mga higala. Usahay mataligaman or kung gusto sab ninyo dugang pa usab nga mga pagtuon bahin usab sa ato nga gisgutan dinhi o di ba kaha no sa mga doktrina nga gidala usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Alam message lang gyud mo no ayaw mo pag duha-duha mga higala. Ayaw mo ka balaka no tungod kay kana tanan ato nga tagaan og pagtagad. Sa panahon sa ato nga program ang kaigsunan mahangyo lang ko no ayaw lang mo tawag text lang na. Pero kung after sa ato nga program ang kaigsunan pwede gyud daw nga mo tawag aron atong tagaan sa pagtagad kung kamo adunay mga pangutana no kana nga tayo mga kaigsunan mo dawat mo entertain kita og tawag after na no dinhi sa atong nga program kay mahurot ang atong oras mga higala kung i-entertain nako inyong tawag during sa ato nga program. No, pero kung mo text lang mo mga kaigsunan na kana matagaan gyud nato og pagtagad na. Sige. Ana lang mga kaigalan ug mga kaigsunan nya sa ato nga mga higala nga mga tigpaminaw dinhi nining ato nga tulumanon. Maayong gabi kaninyo og happy new week no sa ato nga mga kaigsunang Seventh-day Adventist nga nagapaminaw sab dinhi nining mong istasyon. Mayong gabi, usbon ako happy new week kaninyong tanan no sa pagsalop mga kaigalaan sa adlawng Sabado. Diha magsugod mga kaigsunan ang atong pagkwintada biblically na ang pagkwintada mga kaigsunan sa sunod nga adlaw. So pagsalop sa Sabado mga kaigsunan that is automatic gabi sa unang adlaw sa semana, na? So munang moingon tag happy new week. So muna siya mga kaigsunan biblically kay bisan sa paglalang mga kaigalan mga kaigsunan mala pa dito dunay kagabion o dunay kabuntagon usa ka adlaw. Muna siya. Dugang pa niya na doon na pa'y mga suporta na niya mga kaigsunan. No? Sa ato ang mga kaigalan o mga kaigsunan sa dili pa mo padayon sa unan aron usab pagpamalandong sa mga pulong sa Dios mga kaigsunan. Ato na nga iduol nga to sa Dios mga kaigsunan ang ato nga programa pinagis pagampo aron sab kita giyahan sa Balang Espiritu aron sab kita makasabot sa iyang mga pulong. Dalaygon og silibahon ng mga Dios nga naikaw kita saan sa mga langit. Aniya sab ang imong alagad dining kagabion. Nagapasalamat diha kanimo tungod sa imong kamaayo og naghangyo nga ikaw sab mga pataliwala samtang kami magapamalandong sa imong mga pulong. Inautang imong giyas Balang Espiritu nga kini sa tanan namong mga pulong nga pagahisgutan mahitisok sa among kasing-kasing ug panumduman giyahi kami nga among masabtan kini og among makinabuhian ang matag pulong nga kayon sa imong kabubuton. Ikaw na sayod sa among mga kaluyahon tabangi lamang kami sa pagbarog niini o pagdaog niini ug yan manusab sa mga kaigsunan nga naas kaluyahon sa ilahang nga panglawas ikaw sa bagatag kanila og kalig-on og ingon manusab sa mga naas sa espirituhanon nga kaluyahon ikaw sa magadugang o magapanumbalik sa ilang naunang gugma sa pagpangalaga diha kanimo. Sa tanan mga nagabuhat sa imong kaumahan ikaw sa mga panalangin kanila nga sa diin mahimong magmabungaon
ang matagbuhat sa imuhang nga mga magbubuhat diha sa kaumahan nga imong gipiya usab nganhi kanamo. Ikaw na sayod kun diin kami nangapakyas. Tabangin lamang kami nga mahimong madaog among kaluyahon aron usab kami mahimong makaplagan nga nagabuhat uyon sa imong kabot-on hangtod sa katapusang mga adlaw. Kining tanan gisalig ug gitugyan gilawmang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat no sa inyo nga kanunay nga pagpakiguban kanato no Sister si Doc Lavender Bukaling mayong gabi no sa diha kanimo diha sa Cagayan no sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Cagayan mayong gabi kaninyo ug happy new week kaninyong tanan labi na sa ato nga mga igsuon nga naa diha no ug nini nga kagabhion mga higala no, padayon ta. No, comment lang mo mga kaigsunan kung doon na mo'y mga pangutana, labi na sa ato ang gisgutan o sabdinhi. Medyo laom-laom ni atong gisgutan o medyo nguban dili mo yon mga kaigalaan. Pero atong isgutan kini tungod kay importante man ni kaayo mga kaigsunan kung magisgotag pito ka mga ang mga kaigsunan or 7 stages labi na sa pagkaon no nato mga kaigsunan. In the first kana na ang paghatag sa Ginoo didto sa tanaman sa Eden mga higala no i-review na sab nato pagbalik aron ma-refresh atong hunahuna no may gabi sab diha kang Brother Nathaniel Romero no sa una nga gihatag sa Dios nga hinato mga kaigsunan ang Genesis 1:29 klaro kayo na diha no gagisgutan nga ang pagkaon sa tao mao kadtong prutas fruits grains and nuts mga kaigsunan. Then after nga ang tao nahulog sa pagpakasala, gipagawa sila sa Eden, nadugang dito mga kaigsunan ng vegetables, na? And wala pagyoy karni ni anang panahon na or ni kanana ang unod mga kaigsunan kalanong unod nga nasagol sa ilaha usab nga pagkaon. Na kung atong maobserbahan, gani first 10 generations mga kaigsunan nahimo nga sila ang ilahang kinini ang kinabuhi mga higala sukwahi sa ato karon tugod kay ang atong kinabuhi sa pagkakaron sa gato nang gisgutan diya sa Salmo mga kaigsunan doon na nalay 3 score and matod pa or doon na nalay 3 score o dugang mga kaigsunan nga moabot o kung may lawas mo nang madugangan mahimo ng 80 mo nay kahimtang nato mga kaigsunan. Now ngadtos ikatulo panahon na ni Noah doon ay portion mga kaigsunan sa kinabuhi ni Noah nga gitugot tungod kay nakaabot man ni siya sa 10 generation mga kaigsunan sa Noah. First 10 generation. Now, sa iyahang kinabuhi kung imong ma-observe dako kayong napas mga may patong pag pila ka 100 mga kaigsunan no ang iyahang kinabuhi. Pero sa diha nga siya may sulod na ngadto tungod lagi kay sa lonop mga kaigsunan wa na mangyoy laing makaon. Ang lonop mga kaigsunan nagguba sa mga kinini ang kinaiyahan no bisan sa mga pagkaon or kining prutas mga higala na wag tangyod na o kana nangamatay tungod sa ilabihan sab kadugay no although 40 ka gabi o 40 ka adlaw mga kaigsunan ulan nato no unya nahubas ang tubig mga kaigsunan miabot man pod halos isa ka tuig kapin na mo na nga wag yoy ni Lambo mga kaigsunan mo na paggawas nila sa arka na dunay changes mga kaigsunan nga nahitabo sa ilahag pagkaon mo na naabot na kadto nang ipakaon na sila sa unod na nya dayon dito kanini ang ikatulo o ikaupat nga bahin mga kaigsunan sa diha nga sila nang biyahe na no ang katawhang Israel mga kaigsunan gikan sa kinini ang Ehipto ngadto na sa yutan-on nga Kanaan. No, diha pa lamang sila sa kamingawan mga kaigalaan ang gihatag nga instructions Ginoo kanila klaro kayo no. Ang gipakaon sa ilaha na magid sila dalang mga hayop no. Nagdamag ito sila tanan gani ubay-ubay itong ilahang gida mga kaigsunan. No, mga millions gudto sila halos. Nya matag usa siguro dunay da nga mga hayop dili lang kay usa no. Pero ang gihatag nga pagkaon sa Dios ngadto nila way lain kundi ang mana. Mo nang nahinumdom sila sa mga lamian lang pagkaon dito sa Ehipto. Mo nang nangindahay sila, gusto nila nga makakaon adto tungod kay mala pa nila nga
patyon balang mi dinhis gutom, nahinom dumis mga gikaon mo dito sa Ehipto. Dunay sumala pa nila isda, unya dunay pipino o uban pa to, no, mga lamas, mga kahigalaan ilang gisgutan. Tuod man, no, gihatag sa Dios, pero diha pa lang tunga-tunga sa ilahang mangipon mga kaigsunan ang kasuko sa Dios mi silaob mga higala. Mainungdan, na nga matay gito halos mga kaigsunan ang mga tao dito. Gani nabilin lang gyud, duha lang gyud mga kaigsunan gikan gyud sa Ehipto. Mo na siya kahimtang, no. Unya nisgutan na sab nato mga kaigsunan ang mosunod, no, sa diha nga naa na sila didto sa Kanaan. Pag-abot na nila sa Kanaan usab mga kaigalaan, lagi kay padayon mangyud gihapon sila, no. Dunay provision nga gihatag sa Ginoo, dunay mahugaw ug mahinlo. Muna nagisgutan dias Leviticus 11. Na gihatag sa Ginoo, pero after ni ana mga kaigalaan ug mga kaigsunan, adunay bisan ngadto, no, sa naisgutan na nato gabi, bisan sa panahon ni Kristo mga kaigsunan, naa pa diha ang panahon sa pagtugot, no, katong gitawag og mahinlo ug mahugaw. Mo nang niingon si Kristo nga moabot ang panahon, or matud pa niya sa Juan, gisgutan niya dito sa Juan mga kaigalaan nga sumala pa niya, atong balikan gamay, no, ang gisgutan niya sa Juan 12, Juan 16 versikulo 12, I have yet many things to say unto you, but ye cannot bear them now. Howbeit, no, matod pa versikulo 13, pero kung moabot, howbeit when the Spirit of truth is come, He will guide you into all truth. For He shall not speak of Himself, but whatsoever He shall hear, that He shall speak, and He will show you things to come. Mo na gingon ni Kristo mga kaigsunan. Mo na nga, pag-abot na dito kang Apostol Pablo mga kaigsunan, no? Pos na sila nagkadawas balang espiritu. Bisan si Apostol Pablo, mingon na siya kung mahimong makahapangdol sa kong igsuon kining pagkaon o gunod sumala pa niya. Di na siya mukaon. Mo na gingon ni Apostol Pablo mga kaigsunan, na? Unya sumala pa maayo, no? Katong gisgutan niya Roma 14 versikulo 21, it is neither good to eat flesh nor to drink wine nor anything whereby my brother stumbleth or is offended or is weak. So muna diha made weak mga kaigsunan, kay ngano man unsa may mahitabo diay, unsa man day ang naa diha niya na sa diyang mukaon tanian ang kalanon unod sumala pa. Kay nga naman, unsa man day gipada sa Dios mga higala. Ang Jeremias 45 versikulo 5 na may gisgutan diha, no? And seeketh thou great things for thyself, seeketh them not, for behold, I will bring evil upon all flesh, saith the Lord. No, ngantong bantayan, no? Ang Dios nagpadala siya kadautan ngadto sa tanang mga unod, kanang mga unod nga gisgutan diha. Mo nang gisgutan sa 1 Korinto 15:39. Mo na itong gisgutan gabi, no? Unod sa tao, unod sa mananap, unod sa mga isda, ug unod sa mga langgam. Kana siya mga higala. Mo na gisgutan nga katong giingon sa Jeremias 45 versikulo 5 nga gipada niya mga kaigsunan ang kadautan. Mo na nga ang tao mga kaigsunan dunay balatian, no? How much more mga kaigsunan kung dugangan pa niya og nagbalatianon nga mananap, isda o uban pa, mga langgam na sumusamot mga kaigsunan. And we all know, no? Sa ato nga previous nga pagsugod lang nato nini nga subject mga kaigsunan, kita ang atong kaugalingon mga higala maoy templo sa Dios. Ang kita maoy, ang atong lawas maoy templo sa Dios. O kana maoy gisgutan mga kaigsunan ni Apostol Pablo. So si bisan kinsa nga nagadaot sa templo mga kaigsunan, siya usab laglagon, no? Mo na gisgutan sa Biblia, no? Dili atong pinulungan mga higala, kundi mo nay gisgutan sa Biblia. So mo na nga bisan si Apostol Pablo sa 1 Korinto 8 versikulo 13,
Kung ang meat matod pa niya, wherefore if meat make my brother to offend, I will eat no flesh while the world standeth, lest I make my brother to offend. So klaro no, muna yung gisgutan. Munang ingon siya sa versikulo 1 sa kapitulo 11 mga kaigsoon sa 1 Corinto, be ye followers of me even as I also am of Christ. Oh, sumunod kamo kanako or sunod mo nako, ingon nga ako masinulondon usab ngadto kang Kristo. O sa Dias Bisaya mga kaigsoon no. So mo na iyahang gihisgutan. Unya maingon lagi ta nga mapalusot man kita nga mong gisgutan ni Apostol Pablo, wa man gyud magdili diha brad. Ingon lang niya nga maayo ang dili pagkaon. Yes, no, it is. No, ingon niya sa Roma mga kaigsoon 14:21, maayo ang dili pagkaon sa unod. Ang James chapter 4 verse 17 nag-ingon sab dito, therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, lain man ang gisgutan diri, to him it is sin. Siya nga nahibalog unsay maayo, nyawa niya buhata. Kita na mamalandong anak mga higala no, kini nga mga pulong mo nigingon nako no, take it or leave it no, kay naa sa ato ang pagpamalandong mga higala no. Kay bisan pagani gitugot na sa Dios mga kaigsunan. Kana bang gisgutan sa Isaias no? Review ra ni gamay no. Isaias 22:12 ngadto 14. Hangtod sa unahan mga kaigsunan 13:14 matod pa diha sa atong gisgutan. Kini nag-ihaw man ni sila ni ining mga gialaw man is Ginoo kani maning gisgutan sa Leviticus 11. Nada ba mo ingon dayon nga brad? Kana siya dili man na siya konektado sa ato. Pero kung imo nang padayonon og basa mga kagalaan, kanang bersikulo 13 mangod nagisgot diha, and behold joy and gladness, slaying oxen and killing sheep, eating flesh and drinking wine, let us eat and drink, for tomorrow we shall die. Kana manggod no, sa gikaingon na nako kanang gisgutan diha mo na gisgutan dito Leviticus 11 nga mga mahinlo. Pero nganong gawa man nahimuot ang Dios ni ana? Versikulo 14, and it was revealed in mine ears by the Lord of hosts, surely this iniquity shall not be purged from you till ye die, saith the Lord. Mayon day ni sila nga gira man na good brad mo nang wa na sila mao ba na no? Sa mahimong argumento magkaigsunan. Pero kung imong basahon pagpadayon, dili biya. Atong tanawon mga kaigsunan na. Versikulo 20, and it shall come to pass in that day that I will call my servant Eliakim the son of Hilkiah, and I will clothe him with the robe or with thy robe, and strengthen him with thy girdle, and I will commit thy government into his hand, and he shall be a father to the inhabitants of Jerusalem and to the house of Judah. Versikulo 22, and the key of the house of David will I lay upon his shoulder, so he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open. Now, kung moingon ta mga kaigsunan kanang gisgutan dihas bersikulo 13, 12, 13 o 14 sa Isaias 22. Unsa na to pag-explain mga kaigsunan? Isaias 22 bersikulo 13, 12, 13 o 14. Unsaon sab nato nang gisgutan sa unahan? Kung dili na siya konektado no. Ang gisgutan sa bersikulo 22 kani nagtumbok man ni gitos trabaho ni Kristo. Kanang gisgutan sa Revelation Isaias 22 bersikulo 22, key of the house of David, he shall open and none shall shut, and he shall shut and none shall open. Kini siya mga kaigsunan nagtumbok man ni kanang gisgutan sab diha sa Revelation 3 verse 7. No? And to the angel of the church in Philadelphia write, these things saith he that is holy, he that is true, he that has the key of David. The same nga kananaang punto nga gisgutan dito sa Isaias 22 versikulo 22. Diha sa Revelation 3 verse 7.
He that openeth and no man shutteth, and shutteth that and no man openeth. Klaro na, no, mga kaigsunan. O kana, panahon sa sumala pa to Philadelphia. Kunya, versikulo 11. Connection ana mga kaigsunan sa Revelation chapter 1 verse 11, nag-ingon dito, saying, I am Alpha and Omega, the first and the last. Kinsa man ni? Who is the Alpha and Omega? Walay lain, no? Kundi si Kristo, mga kaisunan. And what thou sayest, write in a book and send it unto the 7 churches. So, nag-isgot ni mahitungod atong 7 churches, Efeso, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, og Philadelphia, og kining last, mga kaisunan, ang Laodicea. Now, since naghisgot man, no? Ganiha, or ato na ning review ha, basi nga ingon mo nga paspas ra kay ko. Tungod kay ato na ni naisgutan sa gabi. Ang Revelation 3 verse 7 nagisgot no katong dunay key of David. Kaya siya nagaabli magkaigsunan nga walay tao nga makaabli nga makasirado. Unya once nga iyang isirado walay tao sab nga makaabli. So kana siya Philadelphia mga kaigsunan, ha? Maton pa sa usa ka komentary mga kaigsunan ni ana, no? Kinigong Philadelphia, Periodos Philadelphia mga kaigsunan. Sugod ni siya 1833 ngadtos 1844. Nya kining portion ba no sumala pas maong komentaryo ni ini. A key is a symbol of power. Katong gisgutan sa Isaiah 22 versikulo 22 o kanana ang Revelation chapter 3 verse 7. So kini nagisgot na ta to key. A key is a symbol of power. The Son of God is the rightful heir to David's throne. Nakuha na ninyo ang punto mga kaigsunan. Ang anak sa Dios, wala ni laing gisgutan mga kaigsunan, morning si Kristo, no? Is the rightful heir to David's throne. And he is about to take to himself his great power and to reign. Hence, he is represented as having the key of David. David, mga kaisunan. No? So, managisgutan niya. The throne of David or of Christ, gipaklaro na, on which he is to reign, is included in the capital of his kingdom, the New Jerusalem, now above, but which is to be located on this earth, where he is to reign forever and ever, mga kaigalaan o mga kaisunan. So, laylay, no? He that openeth, manigisgutan ha, dito Isaiah 22, versikulo 22, basin matingala mo ba, naghisgot magutag 7 stages of diet, pito ka hugna, mga kaisunan sa ito ang kanini ang pagkaon ba, matingala niya mo ganong naabot naman taaning kinini ang key of David. Okay, naghisgot maguta atong dito bas Isaiah kay moingon magud lagi sila nga dili daw to konektado. Pero dinhi atong ipaklaro no, he that ato nang mahisgutan unya, he that openeth no man shutteth. To understand this language, it is necessary to look at Christ's position and work as connected with his ministry in the sanctuary or true tabernacle above, no? Kanatong babasa diha sa Hebrehanon 8 bersikulo 2. Isgutan diha sa Hebrehanon 8 bersikulo 2, ang trabaho na ni Kristo dito sa pagministeryo niya sa most holy place or dito sa langit mga higala. Di lang sa most holy place kundi dito kanang sanctuaryo sa langit. A figure or pattern of this heavenly sanctuary once existed here upon earth in the sanctuary built by Moses. Mabasa na to sa Exodus 25 versikulo 8 ug 9. Mo man gihimo ni Moses sumala sa hulad nga gipakita sa Dios or katong iyahang kuan gihimo mga higala mo man toy gisugo sa Dios ngadto kaniya kang Moses. Mabasa sa buhat 7 versikulo 44
og Hebrehanon 9 bersikulo 1, 22, 23 og bersikulo 24. The earthly building had 2 apartments. Sayta niya na, no? Sa yutanon mga kaigalaan nga building o sanctuaryo nga gitukod ni Moses sumala sa giingon sa Dios, adunay duha ka gitawag natog apartment. The holy place and also the most holy place. Diha atong makita mga kaigalaan. So atong hinumduman, no, nga inig-abot ana nga peryodo mga kaigalaan o mga kaisunan nganong niingon naman dito nga dili na kana nga panahon mga kaigsunan sa before ana nga bersikulo kanang gisgutan sa Isayas, bisan ang pagkaon mga kaigalaan sa gitugot sa Dios katudbang mahinlo, dili naman malipay ang Dios niadto. Kay gano man di ay? Ngano kaha? Diri na ta, no? Ato dang hisgutan mga kaigsunan. Og sa atong nahisgutan usab sa nangagi katong miingon si Kristo mga kaigalaan, kung nakahinumdum mo, miingon siya nga daghan pa kog mga butang nga dili pa ninyo masabtan sa pagkakaron. Howbeit when the Spirit of truth shall come, matod pa niya, He will guide you into the whole truth. Unya, kana siya mga kaigalaan, bisan si Apostol Pablo, sumala pa si Hebrehanon 9 bersikulo 10, no, sa naisgutan sa natos mingagi, naghisgot na sa meats and drinks mga kaigsunan and diverse washings mga kaigsunan and ordinances, i-impose sumala pa until the day of reformation. So, dinhi nga bahin, diri na ni magsugod mga kaigsunan kung unsay reformahon o unsa may ipasig uli sa Ginoo mga kaigalaan. Ang Malakias 4 bersikulo 5, naigisgutan diha, no, Malakay mga kaigsunan, Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and the dreadful day of the Lord. Matod pa niya, I will send you Elijah. Padala ko si Elias mga kaigalaan. Di man literal gyud nga ipadas Elias mga higala. Ay si Elias wa naman diri, no? Yang Matthew 17 bersikulo 11. Mayong gabi diha kang Doc Armando Alquizar Jr. Mayong gabi mayong pag-view sab dinhi sa atong program. Ang Matthew 17 bersikulo 11 nag-ingon, and Jesus answered and said unto them, Elias truly shall first come and restore all things. So ipasig uli mga kaigalaan ang tanang mga butang, sumala pa. Matthew 17 bersikulo 11. So what should we do as Elijah who brings reformation? Unsa may sa atong buhaton mga higala? Jeremiah 6 verse 16, Thus saith the Lord, stand ye in the old ways, or stand ye in the ways, and see, and ask for the old paths, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls. But they said, we will not walk therein. Sa day mga kaigalaan. Ang giingon ni Jeremias, no? Lakaw o barog. Diya sa mga dalan mga kaigalaan. Sumala pa diha mga kaigalaan, no? Barog unya tanawa, pangutana sa karaan nga dalan, niya nagmaayo nga dalan og lakaw diha ni ana. Pero sa itong bags tao mga kaigalaan, we will not walk therein. Buhat 3 bersikulo 21. Whom the heaven must receive until the time of restitution of all things, which God hath spoken by the mouth of all his holy prophets since the world began.
So dunay panahon sa pagpasig uli sa tanang mga butang mga kaigalaan. Lakip na diha. Hmm. Kaning gitawag na tog pagkaon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Usa na diha no? Unsa may gihatag sa Dios mga higala, maghisgot tag pagkaon. Ang Henesis 1 versikulo 29, klaro man ang gisgutan diha no? And God said, Behold, I have given you every herb bearing seeds, which is upon the face of all the earth, and every tree in the which is the fruit of the tree yielding seed. To you it shall be for meat. Munay karaan mga kaigalaan mga kaigsunan, which is kaniadto munay gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Doon na lang mga kabag-uhan mga kaigalaan. Doon na say purpose ang Dios, no? Genesis chapter 2 verse 16, And the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden thou mayest freely eat. Munay gusto sa Ginoo mga kaigsunan, munay karaan nga dalan sumala pa gisgutan dito sa Jeremias, no? Usa sa mga karaan nga dalan. Although dili lamang kini mga kaigalaan, pero kana siya usas mga karaang dalan no nga gisgutan diha. Genesis chapter 3 verse 17. And unto Adam he said, Because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, Thou shalt not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. So, kana usa mga kaigsunan, sa nahulog ang tawo, sa may gihatag nga pagkaon, bisag basahon nimo ang versikulo 18 diha mga kaigsunan, Turns and thistles shall bring forth for thee or to thee, and thou shalt eat the herb of the field. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for out of it wasn't thou taken. Diyos magbalik ka, kay basin kun wala na. Hangtod nga ang tao mga higala mo balik na siya ngadto sa abog mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Ganay dunay usa ka komentaryo niini mga kaigsunan, no? Usa sa gusto nga ipagsig uli sa Dios, no? Usa ka komentaryo nag-ingon sa gitawag og Councils on Diet and Food page 380 paragraph 1 nag-ingon, Again and again I have been shown that God is trying to lead us back step by step to His original design, that man should subsist upon the natural products of the earth. So kana siya mga higala mo nay gusto sa Ginoo nga ipasig uli niya, no? Nganhi sa iyahang katawhan, na pero lagi managingon niya, no? Bisan ang Jeremias, bisan si Jeremias mga kaigsunan niya, barog lakaw pangutana sa karaan nga dalan. Unya pangita atong maayo nga dalan, and then lakaw diha niya na. Pero ang tao sa itubag mga kaigsunan, dili may mulakaw niya na, no? Muna nga ang Dios naghatag siya nga gusto niya nga mapasig uli mga kaigsunan ang katawhan ngadtos original niya nga pagkaon. Nga bisan pagani, no? Ngadtos mga katawhang Israel, wa gyud sila mosunod mga kaigsunan mo nang hinungdan, no? Gipadala o padadaan magyud sila pero nangamatay ra gihapon, no? So muna ibot sa Dios nga ipasig uli mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? Then time will come, no? Mayong gabi diha kang Sister Ruth de la Peña or Torres mga kaigalaan. Mayong gabi kanimo sister uban sa imong mama, no? Nga nausab diha. O sa katapusan nga bahin mga kaigsunan, no? Kini nang mahimong diet nato usab dito sa bag-ong langit o bag-ong yuta. No, tungod kay at that time mga kaigsunan o anang panahon na mga kaigsunan, sumala pa sa Revelation 22 verse 2, In the midst of the street of it, and on either side of the river was the tree of life, which bare 12 manners of fruit, and yielded here
fruit every month, and the leaves of the tree were for the healing of the nations, mga kaigsunan. Ang tao, ana nga time, magtanom na siya. Dili na ang tao mo tanom nga lain ang mo harvest. Lain ang mukaon. No? So, dili na unya, no? Mo na'y gihatag sa Dios, mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Time, ana nga time, no? Wala na nga mga pagkaon, mga kaigalaan. Bisan gani, no? Kung imuhang tanawon ang kinabuhi sa mga mananap anang panahon na, mobalik na siyahang original nga kahimtang. No? So, kining tao o kining mananap, mga kaigsunan, di man ni mukaon siyahang masig ka mananap, pero sa pagkakaroon kusog, no? Mukaon siya, mga kaigsunan, bisan ang leon, no? Kung nahinomdom mo sa atong previous nga mga pagtuon din, bisan ang mga mananap anak nga time sa bagong langit o sa bagong yuta, mahimo na unya nga amo na kayo, no? Bisan mga bata mo na'y mag-atiman nila, mag-amuman nila. So mo na'y mahimo nga restoration, mahitabo, mga kaigsunan sa katawhan. Unya, anak nga time, no? Mubalik usab bisan sa ato nga pagkaon, mga kaigsunan, mubalik sab ta ngadto sa original na nga gihatag sa Dios nga hinato. So hinaut ng Dios, no, magapanalangin siyang mga pulong, wa naman tay igong oras, mga higala. So atong tapuson ang ato nga program, pinaagi usab sa pagampo. Dalaygon og silimbaho ng mga Dios nga na ikaw sa gitaas-an sa mga langit. Salamat sa kahigayonan mong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin sa imong mga pulong o sa mga katawhan nga nagapaminaw. Ikaw lamang usab magatisok nini sila matag kasing-kasing kung dili man kini karon mo turok apan sa gyapon sa malabot nga mga adlaw kini motubo og mahimong giya kanila ngadto sa pagsusis kamaturan. Ikaw lamang magapagkamaayo sa mga sa tagiyan ini mong istasyon o sa mga nagadumala usab niini. Kining tanan og gisalig og gitugyan uban ng kapasayloan sa mga kapakyasan gilaw mong madawat sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon, mga kaigalan o mga kaigsunan, dinhi sa tingog sa reformasyon, kini inyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo, no, in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, magaingon kaninyo, mayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kayang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon, ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement, ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.